Majong buntag ning tanan, poy. Tay, nay, tiyo, tiya, manoy manang, mga inday, magajong buntag ninyong tanan. Magandang umaga po kaninyo na hindi po makaintindi ng Cebuano, kahit kunti po, marunong po akong kunting Tagalog. Magandang umaga po sa inyo lahat. Ako po ay nais ko pong pinasalamatan ng ating Panginoon, lahat ng ating mga kamag-anak natin na kahit sa kunting panahon tayo po ay nagkakaisa at nagsalo-salo, lalo na sa ating pagdiriwang itong pang-apat na atay, yung reunion ng Clan Zamora family sa Leyte po at sa ibang dako ng bansa. Nga bisan pa sa kabitong kapanahon, daghang mga pagsuway, na yung mga how many times nga na-postpone, pero niaghihapon ta, nagkahiusa isip mga paryente aron sa pagsaulog ni atong clan reunion, Zamora clan, no? Kung atog yung pamalandungan, kining atong clan, no, nga Zamora, dili kayo tadaghan ikumpara sa daghang kayong mga apelyido diha sa Pilipinas, pero bisan pa sa atong pagagamay nga nagkatag-katag sa tibok Pilipinas, atong matres nga gikanta sa usa ka lungsod dito sa Northwest Spain. Unya usa sa atong mga nagdala ni ang atong forefathers, sila si Venancio Zamora, Hilaria Zamora. Unya usa nila sa ilang mga apo, ilang anak mao si Father Jacinto Zamora, father usa sa mga pari nga gipatay sa mga Espanyol ni atong 1872. Unya usa sila mga apo hantud nga miabot diha sa Leyte na tao mao to nga napadpad gikan sa Bohol hantud nga miabot diha sa Leyte nga Amancio Zamora o hantud nga iyang mga anak mao sila si Gregorio Zamora nga natawo niadtong 1892, no, og iyang anak mo si Simplicio Zamora, si Juan Aro Zamora, si Banden Zamora ug si Barto Zamora nga taga Malapog yun sila hantud nga miadto sa Labuon si Banden Zamora ug miadto po sa Kaningag si Barto Zamora. Ug daghan pa ni sila nga mga kaigsuonan nakatagkatag diha sa sugod o nga napadpad po ngadto. Mao ni nga atong mga kaliwat nga ato na karong makita diha nga nagpasalamat na si Ginoo nga sa dugay nga panahon kaniadto dito pag eskwela kog Malapok ako pag yun nahimamat sila si Pasidro, Poy Putit, Pa Ignacio, napagaroon diha ang atong mga kanang mga gagmep klase Tumano, na Alejandra, wala kong kaabot ni Poy Paterno, pero si Maniboy nakaabot kayo, no? Hanto si Poy Mador, Poy Tatoy, ako dyan ang ipang sukit-sukit sa una, mauna nga kay malagay ko yawitan ba, ana ba? Ako siguro na pare ko, no? Kay mo nga ako nang ikahimamat labi na gayutong atong makaigsunan kay Poy Ayo napay ubang mga apo diha, pero wa mi mangutana diin tagikan kinsay among mga lulog lola karon na nga nangamatay na. Usa nagpasalamat po sa akong inahan si Nay Minyang naningkamot gud siya, no, nga natoy mga documents nga iyang gipangsulti sa una nga mao to kana di ay si Simplicio, iyang igsuon si Juan Aro, Amancio, unya ato si Boy Bandin, dito hantod nga mauni ang mga igagaw, labi na gayod ang mga anak ni Poy Guyo, Poy Simplicio, mao si Gregorio, ug na akong nasabtan sa dito, ingon ni nanay, nga may anak pa to siya, igsuon pa si Poy Guyong, nga si Zacarias, no, nga Palman, Zamora, tungod kay na anak man ni siya sa unang asawa, mao ni ang unang asawa ni Simplicio. Unya wa kayo makadawat ang mga taga Zamora labi na kadaghanan, mao to nga gibay siya og Palman. Mao ni si Zacarias Palman nga atong mabasa diha ang iyang mga anak, no, pero ang tinuray na Zacarias Zamora. Nabay na siya sa Palman tungod sa iyang sa asawa, no, sa asawa ni wala kayo madawat sa tungod kay murag napaangka ni siya. Murag wala gyud madawat sa mga taga Zamora sa kadaghanan ng ilang inahan mao si Ingracia Bistudio, no, mao na ang ilang
si Simplicio ug si Gracia Bistudio ang iyang mga anak. Mao ni sila si Gregorio Zamora, si Boy Goyong, si Amador Zamora, si Fortunato Zamora Puytatoy, Maura Zamora Cesar, Rosario Zamora, o si Puy Gorgonio Zamora, o si Leoncia, si Puy Unsay, nakaabot pa ming Puy Unsay, pag-ato na ko dito, usapat siya, mananabang man to siya, no? Kanas na kuning, nakahibalo na siya tungod ni Puy Unsay, no? Udaghan pa na itong mga paryente, una pati usa si Siriaco Zamora, nga wagi hapon na mo na matris asa ni siya. O gisgutan po ni nanay, nga igsuunday ko ni Simplicio, nga mao si Juan Aro Zamora, nga iyang mga anak, mao si Puy Ramona Ispire, nya kana si Ramona, sumala sa atong nasabtan nga usaray iyang anak, kay sayo po siya namatay, mao tong anak si Tiakuring, Ispire Saludo, kanyang bana si Maing, mo yang mga anak, Lolita, Gerardo, Edith, Ricardo, Felipe, Florencia, Susana, Noel Saludo, Tito Saludo, Norma Saludo, welcome po. Welcome sa tanan sa atong first sa ikaupat nga reunion nga kamo nagtambong malipay kud ako nga ubay-ubay mo diha. Ug napo dito ang mga anak sa Rosario Zamora nga sa Davao dito mi nagreunion sa una. Nindot pod last year daghan po dito mga kasagaran to dito ang iyang mga anak. Napo nahibilin dia ang anak ni Takyo, po Takyo, og anak ni Cristita, og si Pido Lourdes, og si Juanita to dito sa Davao, og si Elodia, og si Maria Husay, si Kiamayo to po sa Davao, no? Muna kausap po dito. Si Pa Ignacio, si Mabihis, namista pag dito sa Malapok, kan di pag ako makalimtan, no? Ihaw tong Kabaw, Salamat sa sabaw, Pa Ignacio. Kani eskwela ko Malapok sa una. Mao to nga iyang mga anak, ubay-ubay po na sila, siyam na sila kabuok, nagato ng mabasa diha. O niya, sila si Encarnacion, Cristita, Ana Mandula, Alejandra, Rogelio, Rinaldo, no? Usa sa iyang mga anak, akong nag-classmate me, si Emiliano, Aurora, kay Nando, no? Puy paterno, asa kaya, sila si, mauna, yung mga anak, si Ernesto, Dodong, Inday, Zamora, Melchor, Zamora, Carido, Belinda, Juanita, Zamora. Puy putet, no? Nakapatamba pag yung na ni Alejandra, sige ito na, pero wag ko mangutana, kinsa to yang lulo, waragwa magutay uso anak kay say labi na istorya man to gera isahaw man to dahil ano putet si Alejandra, mo po yang mga anak na po dire sila usa na ako na banan mao to si Tiarita og si Rosario, no, nga mangilimnon po to, og si Arsenio Alfredo, og si Madipa, og si Gado mao ni kadungog sige ko ni nanay, no, pagkatong ato sa lungsod kana si Puy Gado, no, iyang mga anak si Puy Uking ug si Puy Idad. Busa nagpasalamat ko kaninyong tanan nga bisan pa sa kapitos sa panahon atong gipanangkamutan na ug bag-o karon nalipag jud kog dako uyamot kay sa sige kong pangita tawag ana hantud nga nakatabag kasalamat ko ni Tia Norma, bisag bitaw og Tia Norma og si Merna, salamat kay classmate ko nung sa una na Hurta kay og si Zamora kay binajer gani siya pero maayo po siya musubay hantud nga na kuhanaw ang anak ni Banding nga sila si Ponso, Uming, Permen, Luloy ug Litlet, Yune ug Mamer, daghan na sila, no? Hantud nini murag na koy nakaila uban nini. Busa kining mga pundok sa mga Zamora diha sa Leyte nga makigiusa ta sa pundok dito sa Bohol o sa Cebu kay nahimo ning Mayor Zamora gikan sa Argao, gikan sa Delegate ni adtong panahon sa gera, no? Hangtod nga ang ato yung kagikanan maog yun sila si Binancio Gilario nga usa sila mga anak mao si Mauricio Zamora, si Jacinto Zamora ug hangtod diha nating 1872 man sila namatay si Father Jacinto Zamora hangtod nga abot sa nataw si Puy Goyong 1892 ug matris pa nato na busa paningkamuti ninyo hinaut-unta kita nga mga new generation dili nato ni hunungon ang atong reunion, annual reunion kay usa ni kamapamagyan kita magkayusa
aron magkainilhanay kay usahay bisag igagaw manag-asawa nga di na pwede di sa simbahan maon madingkamutan nato maghigumay ta magtinabangay sa usag-usa uban sa pralangin sa Ginoo hinatunta nga sa next time na bakasyon bisag niya ako diri sa Boston sa Massachusetts doon sa Harvard almost 1 hour drive gikan pagyud ko dito sa Boston nagmas ni healing mass ko dito manghinaot ko kaniyong tanan nga unta maglampuso ng atong reunion dahang salamat sa mga donors nga atong gipanghinganlan karon sa kinasingkasing dahang salamat tiya inday lahat tanan nga diha ug sa tanang mga komite nga hinaut-unta nga sa sunod hinaut-unta nga I wish na himuon sa labuon o himuon sa hantag kamo na lay mag-aron adto na punta dito magtigom no og si Tio Manuel no dahang salamat sad Manuelito og sa dito pod sa sila si Tia Sunya dito sa Mindanao nga I hope na next year we have to magkaiusa ta paningkamutan nato na kung asa man ta ipadpad nga padayon na to ni ang pagreunion bisan pa sa kapobre salo-salo lang gyud buhay upin no importante ang panalangin sa Ginoo magauban kanato og ani ang panhig-usap pahigugmay dili lang sa kalipay dili lang panahon kay hinumdum ko sa una pagkasal sa kong igsoon si Manang Clement daghan na tos dito ang mga maayo ngayong mga panday sa puy mador puy tatoy kahiusag yun aron aron magtinabangay ug daghan pa diha nga sa panahon sa kapitos magkahiusag gyapon ta labi na gayo sa panahon nga mamatay magunang tao hinatunta magtinabangay ta mao ni ang panahon na murag nasayo na ang mga taga Samura magkahiusa sa kapito ka pangadji ug hinatunta nga irespeto na to ang atong labi na gayod na pahibaluon na to bisag di manukos no labi na gunay ung laki ang maminyo pahibaluon niya ang tibok niyang parente nga naminyo akong anak akong apo taga Samura kay bisa pagkapitos na to makahatag matag bisag tungang kilo bugas humay kay bawo kung sa una nga tong mga taga Malapok ana agyo diha ang paghanaghiusa no magtinabangay labi na sa kalipay sa kamugaway sa mga sakit sa mga problema maghiusa ta isip usa ka banay gikan sa Samura clan family buenas tardes a todos kasi Espanyol no así que Dios te bendiga I hope that we can visit no kung isa makabisita nasa ang atong syudad ang atong yung gigikan ta dito sa Samura usa ka syudad dito sa Northwest Spain hinatunta nga mabisita nato na og atong ikahibalag ang atong mga minahal sa kinabuhi kung kita tago na sa Ginoo ang Ginoo manaa kaninyo manausab kanimo. Manalangin Dios sa mga nagahom sa tanan sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.